everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Oh, niya ta sa among jewelry store. Oh, day. Tanaw mo, day. Pagkanindot sa mga display. Bitaw no. Bong, tagpila man na. Kanang one set o kanang kwintas, arios, sing-sing o bracelet. Naay tag 180,000. Ha? Pagpili, tsura. Asa may imo, ana? Chona, baby. Pagpili ka. Ayaw lang, di ta ka-afford, ana, uy. Magka-afford kong hatag nimo. Bong. Ayaw gara-gara, bong, uy. Oh, di na gara-gara. Miss May, papili ang akong asawa. Oh. Yes, sir. Asa may imani, ma'am? Pagpili lang, ma'am. Bong, wa ka magtiaw. Hala, uy. Pagpili na yung day. Bong, wa ba ka magtiaw, bong? Go ahead na. Ada ka na, ha? Kay ato na ko ang akong kasosyo. Dihaw na mo, ha? O, sige na, uy. Ipapili ka. Ipapili ka ni Bong. Wa ka Oh, okay. May, tabagan ta kagtao na ng arios. Sige, please. Dire. Bigas Okay na. A bracelet. Okay. Isulong na dayon. Sige na. Okay. Day, ang kwintas, day. Wow. Day, puro ba ka na sakit og hipa? Ayaw mo. Yelo kayo. Angayan ko, Paul. Ay, sus. Kung maghis ko tag-angayan, kung na-word nga labo pas angayan naman na ikaw. Sige na, day. Murag yung kag si Marian de la Reva. Unsa? Obong, tanawa nung say mo. Angayan kayo, nustyo na, no? Yeah. Okay kayo. Bong, sure ka. Hatagan ko ni mo ini. Nakasulti na ko. O di ko bakakon. Thank you, love. Ay, pasalamat. Og ikaw, Apple, Naglaway lang. di ka maglaway. Kay imo. Uy, klaro dia, uy. Ha? Saba ko dia, Bong, uy. Pagpili. Sige na. Hala, no. Mura ko kaging o kalit. Sige, magpili ko, pero... Pero unsa? Ay, di lang paresa na kang tuna. Kada lang ubos-ubos lang ako, baka maikog ko. Pagpili. Go. Human kay rides punta, ha? Mag-rides punta, okay? Chun, unsa atong sakyan? Matod ni my love, Bong. Mag-jet skiing ta. Wow! Jet skiing? Yes, jet skiing. Kamu lang, bilin lang ko. Ha? Kuyog, to inaon sa mga KJ, mga Ay, di, ikaw. uy, nga nung taon, kamu lang lagi kay 3 sa crowd, no? Dabadya ay kuyog ta. Ikay among photographer. Ay, love! Hinay lang, love! Pagurit lang, ha? Trust me. Oh my God! Ay! Asa naman sa love? Banana boat rides ta. Wow! Banana boat rides! Sige, Sapol. Gusto ko nga ma-enjoy mo. Come on. Dali na, love. Yes, love. Sunod mo na ko, ha? Dali. Sige na. Yes, love. Ay, ito na siya. Tara dayon, nasunod na siya, dali. Ice cream in it pa?
Ice cream! Init pa! Nay! Oh. Nay! Oh! Nay, ice cream bugnaw, Nay! Di Adong! Yes! Dali, palit ka! Taksati ka. Palit ko, Nay, palit ko. Dali. Lami ka rin, di ka magmaya ni Dong. Ewan ka, init ni mo ice cream, Nay. Nainit na si Bugnaw. Palit ka, Nay. Okay! Oh, bayo saman. Oh. Horo to imong isi cream. Horo to taon bay. Karon mo, reflex na sa ta. Ay, puway sa inuutso. Oo, pahuwes ta. Wa pa masay customer pahuwes ta. Sandig sa ta. Init kaysa? Aska, grabe ang inita bay. Porbida, no? Oo. Ay, naong ni May. Pagtong taon. Silang. Lag-gom ta. Basta importante, trabaho. Why problema. Wa matay angay pang pagwapuhan bay. Okay. Focus lang kita sa pagpangita o kwarta para sa pamilya. Okay, raglagom. Basta naipuwat, ha? Oh, silpon mo. Oh, kaditang, ha? Babay. Ako langga. Ha? Imulaga? Oh. Tutubag ka, di. Hello, langga. Langga, Dong, kumusta na ka diha? Ay, di ay tao na bago pa ko na magpanuroy na pamaligyaw ka ice cream. Karon ani na sad ko, mag-reflex na sad ko. Nakakaon na ka? Oh, kuan kining wa para bada. Ha? Ay, ganun mo magkamukaon, uy, gusto ka masakit ka? Kuan day kining. Ay, ganun pabadlong, Dong. Kaon ka, kaya di ko gusto mapasmo ka. Inday. Si Ede Asina, kumusta? Okay ra. Okay ra si Inday Atina. Oy, paulig diretsyo ha. Gikan ka mag-reflex, paulig diretsyo. Tingalig, mangabang ka ha? Si mga bang. Wara ba ko diha? Basig magkita mo og ang imong ex. Dili taon lang gawi. Dili, bantay bitaw ha? Inday, kano sa kamuli? Manawag ra ko. Sige na, bye. Bye. Nawag na kita, bay. Nawag kita. Pasiro bimbro na bakilid, ha? Kasi bakilid. Dili kalab. Kamuang. Kabasa na ka ito nila. Basa na itong ginawa nila. Basa ko atong ginawa nila. Pero, matay ba nga bay? Matay. Kasukaan ko. Ha? Iba man nga wa pa ko kaon. Suko. Di sa gustong mapasmo ko. Kana, paila ba nga mahal ko niya. Ando! Okay naman ko diri, Nay. Bantayin na sa tatay ni mo diha ha, kay wara ba ko diha. Bantayan ako? Nganong bantayan man ako, Nay? Basig manguyab na diha, kay wa ko diha ron. Ha? Dili na mahimo ni tatay ni mo, Nay, uy. Mahal ka niya. Athena. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!